Padula, kalingawan ug panaghiusa. Mao kini ang naghulat sa mga Davaoenyo ug turista alang sa maabot nga selebrasyon sa Duaw Davao 2026 sa Dakbayan nga magsugod karong Hunyo 5 ning tuiga. Ang Duaw Davao usa ka month-long celebration matag Hunyo, diin ginasaulog sa dakbayan ang turismo, sports ug komunidad. Nagkadaiyang kalihukan ang giandam ubos sa Duaw Davao, laki pang volleyball, esports, pickleball, ultra trail, cheer dance ug kape ug chocolate crawl aron ipasiugda ang lokal nga produkto ug kultura sa dakbayan. Kabahin usab sa selebrasyon ang Reyna ng Davao ug Pride Parade alang sa LGBTQIA+ community isip pagsaulog sa diversity ug panaghiusa. Highlight sab sa event ang music and colors, film showcases, sayaw sa ulog sa kadalanan ug all-in expo nga adunay arts exhibit, tourism showcase ug food bazaar. Gipadayag ni Wilenito Termis, head sa City Tourism's Operations Office, nga mas daghan ug mas lain-laing kalihukan ang gitanyag karong tuiga sa Duaw Davao. So this year, what sets it apart yun, no, is kapag yun ganiya, say na mo kung nagkalain-lain itong offerings na ginahatag. Mas dagang activities, mas dagang sectors na ang ito ang gina-invite, no, for different activities and also events natin. Samtang sa bahin sa seguridad, kapin 3,000 personahe sa Davao City Police Office kon DCPO ang i-deploy aron masiguro ang kahapsay sa mga kalihukan. Matud ni Captain Hazel Caballero, spokesperson sa DCPO, posibleng makabot ang kahapsay og zero incident atol sa selebrasyon, pinaagi sa pagsunod sa safety protocols ug pagtinabangay sa katawhan, ilabi na sa kampanya nga Culture of Security. Kitang tanan magdinamangay magpakabana face ang mga ingon sir, ang peace and order is a shared responsibility. Dili lang yung trabaho sa atong mga uniform personnel, kundi ang responsibilidad na atong tanan ng lubog sa atong sila. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, kini si Clifford Danduan, DXDC Intern. Tatak! Areme!